Hello, good morning mga Bisaya. So, ni ako karon magbisaya para magtudlo sa inyo kung unsa ang proxy server. So, Bisaya no. So, understanding proxy server. So, where's my camera? Hello. So, here I'm going to teach you how the proxy server works. So, Bisaya man ka no, sa magbisaya na lang ko. So, I have an example. Bisaya daw pero English yapon. So, naka example diri nga for example, natay usa ka lalaki nga ginganlan og si Angelo. And then naa siya giangayan, puppy love nga si Azur, si Angelo ug si Azur. So, si Angelo kay mangiulawon man siya, di siya gusto mahibaw-an nga siya gusto mohatag og love letter padung ni Azur. So, ang iyang buhaton, mangutana siya og amigo ni Azur na mao si Mary Jane. So, in short, si Angelo mangita og amigo nga amigo ni Mary Jane na mao imuhatag sa love letter padung ni Mary Jane nga dili mahibaw-an kung kinsa ang naghatag sa love letter. So, kay gusto ni Angelo nga di siya mahibaw-an kung kinsa ang naghatag sa love letter, char. So, nga na siya, no? So, si Mary Jane, mo niyang example, si Mary Jane, mo ni siya ang proxy server. Then, si Angelo is, mo ni siya ang atong client. So, si Azur, mo ni siya ang atong internet. So, before maka-access si Angelo sa internet, muagi sa siya ni proxy server. So, mo na si proxy server. Mag-hide na siya sa imong identity, and tagaan kaniya og laing identity para dili makahibaw ang internet kung kinsa ang nag-send sa imo. So, mo na yung pinaka-simple nga example. So, unsa gyud ang gamit ni proxy server? So, obscure client IP. It means, for example, this one. For example, si 192.10.9.8.0. So, for example, kani nga IP is 10.9.8.1 or 10, di ba? So, before siya makadung na internet, muagi sa siya ni proxy server. Then, from 10.9.8.10, for example, ni si client, i-convert na ni proxy server into a public IP address nga maka-access ni internet. So, nga naman. So, para dili mahibaw ani internet ang imuhang main nga IP address. So, pinaagi ni proxy server, iya kang tagaan og lain nga IP, public IP from your private IP. So, in that way, you are safe than the other. So, unsa pang magamit ni proxy server? Block malicious traffic. So, for example, malicious traffic, it means na ay mga hacker karon, for example, na ako diri, hacker, mukonect ko na internet, then para makahako sa imuhang IP address, sa imuhang computer, kinanglan ko sa imong IP address. But, the good thing is, if you have a proxy server, instead of the hacker connects to your IP address, tungod kay na ay proxy server, na-change ang imong IP, nga public IP. It means, dili siya makadirect into your private IP address. So, in that way, you will block the malicious traffic. So, siyempre, from internet, dili na sila makadargo direct into your IP. But, napoy paagi ang mga hackers to bypass the proxy server. But, the good thing is, we are always innovating, no? So, the technology for security. But, yeah. So far, sa ato ang nakita sa computer security, dili gid malikayan. Kung gustohon may paraan, kung gusto may paraan, kung ayaw may dalan. So, mana siya, no? And then what else? So, black sites. So, si proxy server maka-add sad ka og mga maka-add kag mga whitelist, blacklist. So, in order for example, this client gusto nimo dili siya maka-access og mga adult sites like mga pornographic sites, websites, or any, for example, just like what we did last time, no? Nag-block ta website, so maka-block si proxy server o website or any adult sites in order for this IP nga dili maka-access sa ana nga IP address. So for example, di nimo gusto nga maka-connect sa YouTube kay gusto nimo trabaho lang siya. So proxy server also can do that. And then lag activity, so it means, for example, wala nimo giblock si YouTube, mahibaw-an sa demo o pila ka hours siya connected to YouTube ana nga website. So in that way, you can monitor all your stuff, all your connected clients to your proxy server. So mga sad na gamit ni lag. So unsa iyang tanang gibuhat sa internet, makita niya diha, ilag niya. Unsang orasa siya ni login, unsang orasa siya ni out diha sa server or ana nga website. Then the good thing is it will improve the performance. Why? For example, this IP address 110.9.8.10, for example, this one is mo connect siya ni Facebook. So mo connect siya ni Facebook, moagi sa siya ni proxy server. So it means ang UI sa Facebook, ang template, iyan ang i-copy ni proxy server. So naa na diri ang cache, mo na siya gitawag og cache. So gi-save ni proxy server ang imong gi-download from Facebook. Then for example, the other PC mo connect sad ni Facebook. So ini-type niya www.facebook.com, automatic, instead of i-download pa niya ang template ni Facebook, ang iyang tanan para para mas i-download niya para makita nimo ang Facebook nga forma, dili na niya i-download kay naa naman gicap, naa nay cache gi-save ni proxy server. So dili mas maka-save na ka, og data kay dili naman nimo siya i-download ug balik. So from internet to proxy server, i-save ni proxy server, then automatic ma-download na dayon ni kaning client ikaduha tong Facebook. Then unsa na may kuhaon ni proxy server from the internet, it's your data. So in that way, faster ang imuhang pag-connect to internet, to Facebook. So even if, for example, naputol ang internet, inig-type na mo Facebook datun, paks magawas gyapon si Facebook nga kuan pero walay sulod kay wala man siya connected to internet. Ang iha lang is ang design, ang UI. So in that way, dili na nimo siya i-download unless og nag-update si Facebook or YouTube, any website, nag-update sila sa ilang UI. So in that way, faster ang imong connection to the internet. Why? Gamay naman ang moagi diri, ang kuan naman lang ang data, for example, your name, your unsay post sa imong friends, ang UI, ang iyang user interface ko same lang. So mas faster siya, so di ba? So ma-improve niya ang performance. So that's how proxy server works. So what is web caching? Diba, ayan ko naman cache. So iyan ang storing copies of recently accessed web pages. For example, katong giingon, no, access niya sa Facebook, automatic. So next client nag-access niya sa Facebook, mas pas-pas kay store niya ang copy sa mga accessed web pages. So pages are delivered from the cache when requested again. So browser cache, proxy cache. So mo na ang advantage diba niya. So kaning improve performance. And then why cache? So it means shorter response time. So mas pas-pas, reduce bandwidth requirement. For example, ang imuhang internet sa imong cellphone is ga-data lang ka. So mas faster ang imuhang connection to the World Wide Web. So ang imo ra man kuhaon is ang data, so mas lesser ang imuhang i-download. Then reduce load on servers. Then access control and lagging. So mo na ang advantage ni proxy server. So these are the popular proxy caches. So Apache, Proxy, MS Proxy Server, Win Proxy, and Money, Squid. Pinaka-popular ang Squid kay powerful and configurable. And the best thing is sa mga Pinoy gusto og free. So I think Squid makagamit pagyapon tag Squid as of now. So that's the end of my explanation about the proxy server. I hope you learned something. So recap to gamay. So proxy servers can obscure client IP. It means i-hide niya ang imong real identity as your IP address, imong private IP address, and then tagaan kanya og public IP address to connect to the World Wide Web. Then you can block malicious traffic. For example, na hacker mo gusto mo connect sa imuha, so dili siya ka directly access to your IP address kay ang public IP man ang iyang makuha. And then you can block sites, so di ba kung gusto ka ma-block mo ang porn sites, game sites, YouTube, Facebook, so you can also do that on proxy servers. And then also lag activity, so gamit ni siya sa mga company no nga di gusto ka mahibawan og nagtrabaho bigid siya using your kuan, nakita nimo for example na website, na kay gusto i-access sa mga website, may bawaan nimo og pila ka hours yan nag open ani nga website. Then the good thing for proxy servers, it will improve performance. So that's all, and thank you for watching. Please like our page, Bukod Dr. and thank you.